Unang pintig, unang tibok, habang ako'y naiidlip, inaantok ang awit mo, ang duyan ko, nahihimping sa init ng kalinga mo. Sulyap, unang tingin, unti-unting namimihasa sa dilim. Ngunit nakita ko ang iyong ngiti, kumikinang kalagitnaan ng gabi. Sariyang nadarama ang natatanging pagsinta sa yakap mo, inay. Hindi nawawalay, ang buhay ay inaalay sa pisig mo, sa yakap mo. Aking pagkakamali, ngunit pinawi mo ang luha ko. Sa luha mo ay natanto ang lunas ko. Sa yakap mo, inay, sariyang ang natatanging pagsinta sa yakap mo, inay. Hindi nawawalay, ang buhay ay inaalay sa pisig mo, sa yakap mo, inay. Katulad ng anak mong si Jesus, na minsa'y nahimlay. Sa yakap mo, inay, sariyang nadarama ang natatanging pagsinta sa yakap mo, inay. Hindi nawawalay, ang buhay ay inaalay sa pisig mo, sa yakap mo, inay. Sariyang nadarama ang natatanging pagsinta sa yakap mo, inay. Hindi nawawalay, ang buhay ay inaalay sa pisig mo, sa yakap mo, inay. Sa
Mass intentions for 3 p.m. Mass petitions for the healing and speedy recovery of Father George Militante, Cardinal Chito Tagle, Trinidad Dacuba, Arnold Pioneer, Jacinta Patalinghob, Mr. Salvador Macaping, Mark Bukiron, Nonoy and Bernadette Erizari, Jovito and family. Good health, deliverance and conversion of Roger Chai, Jessa Cristel, Fitz, Rodolfo Pitalyar, Patino family. For safety and successful surgery of Renato Pasia. For the protection and safety of all frontliners all over the world, especially in the Philippines. Mass Thanksgiving for all the blessings and the graces received by Arnold Piner, Naluin Castro, Mary Rose Ruela del Campo, Marlo Castro Ruela, Tising family, Miss J, Rebecca Pacanya, Floria family and Calendario family, Rachel Ruela and family, Pablo Tabasa family, Miss J, Josephine Kalinawan and family, Juvelin Valencia and family, Mr. and Mrs. Dante L. Panugaling and family, Nori and Angie family, Cheryl Patino and family, Cher Patino and family, Mr. and Mrs. Charton Husay and family, Mr. and Mrs. Charles and Annie V. Redelias and family. 3 p.m. Mass Thanksgiving to the Divine Mercy from Mr. and Mrs. Charlton Husay and family. Birthday of Milagros Cerilia and Luis Morgan Zuniga. Wedding anniversary of Jacinto and Mercia Chan Penote. Mass Souls. January, Felicidad, Buenaventura, Kenneth, April, Jose, Jesusa, Elisa, Pablo, and Iluminado Pablo. Catalina Pablo, Julian Cotillar, Apolonia Cotillar, Lorenza Tabasa, Heracleo Tabasa, Esperanza Emmanuel, Reynaldo Candida, Carmelita Tia Isiat, Ambrosio Emetria, Bernadetta, Isabel, Andres, Marcelo, Saturnita, Danilo, Zosimo, Ronaldo, Sotera, Fernando, Natividad, Florencia, Felipe, Domingo, Eleno, Maura, Jose, Jesusa, Antonio and Aurora Rodriguez, Christopher Abad, Dodong, Nena Kagalitan, Enrique and Flora Golfan, Saturnina Legaspino Gilia, Modesto Vigilia, Corazon, Domingo, Felisa, Apolonio, Fructusa, Aurelia, Judith, Geraldine, Felisavi, Samuel Libre, Pelemon, Romania, Juliano, Nicolasa, Anyano, Eddie, Vivian, Makait Siling, Benjamin, Kading, Ivy May, Thomas, Henry, Digoy, Marcelina, Jesus, Diosdado, Pedro, Gloria, Esencia, Basilia Rofranco, Eusebia, Ezequiel, Mercedes, Natividad, Vicente, Dominador, Roger, Hipolito Sr., Nelson, Francisco, Dindo Jr., Sally, Meli, Prudencia, Atanasio, Romania, Galileo Sr., Gabriel, Olympia, Felipe, Baby Kenneth, Baby Kevin, Eduardo, Sayong, Susima, Danilo, Clarence, Irene, Adriana, Jesus Sr., Kunshing, Pasita, Josefina, Juvie, Numeriano Jose, Mirna, Bidasta, Ramel, Judith, Martiniano, Dennis Delgado, Noli Delgado, Feliciano, Paulina, Feliza, Arsenio, Julian, Osmonio,
Candida, Isidro, Lolita, Tining, Carlos, Maricar, Felipe, Mamerto, Melody, Mary Ann, Marilu, Mary Grace, Alan, and Danny. Birthday of the late Socorro Treyes and Alexander Saceda. Death anniversary of Gregoria Paragoso de Mesilio, Leo M. Mendoza, Romualdo M. Lopez, Alexander Saceda, and all souls in purgatory, and the forgotten souls, and those who died of COVID-19. Palihug Manindog. Enter the house of the Lord, God of my gladness and joy. Come as you are before Him, He who created all things. We are the sheep of His flock. He is our shepherd and king. We are His children. He is our Father, loving us from above. So we come to worship Him. So we come to worship Him.
Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Maigsoon maginulsol kita sa ato mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinusulong Ginoo, kaloy kami. Dili ka aron pagtawag sa mga makasasala. Kristo, kaloy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuwa sa Ama, aron pagpanama alang ka namon. Ginoo, kaloy Kaloy ano da kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa ato mga sala, dad ano da kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Himaya sa Diyos dito sa langit. Himaya sa Dios dito sa langit. Ug kadahit sa iyang mga tao dili sa yuta. Ginoong Diyos sa gitong hari, Diyos amahan. Magkagagamon sa kanan, nagasimba kami kanimo. Nagapasalamat kami kanimo. Nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Tungod sa imong himaya. Himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Dios dito sa langit. Ginoong Yesu Kristo, buntong anak sa Ama. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawatan sa sala sa kalibutan, kaloy kami. Ikaw na nagalingkod Sa tuo sa Amahan, dawatan ang mga pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang daring alangdon, O Jesu
Kristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Himaya sa Dios dito sa langit, himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, among magbubuhat ug mag-aagak, himoa nga magalagad kami kanimo sa tibok namong kasing-kasing, ug nga makadangat kami sa imong pasaylo dinhi sa among kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod. Pagbasa, gikan sa basahon ni Sirach. Ang kasuko ug ang mainitong buot mo ay mga makalilisang mga butang. Apan ang mga makasasala naghupot ni ining duha. Ang Ginoo nagatiman sa imong mga sala. O kung manimalos ikaw sa usa ka tawo, ang Ginoo manimalos usab kanimo. Apan kung pasayloon mo ang usa ka tawo nga nakasala kanimo, ang imo mga sala pasayloon kung magampo ikaw. Dili ikaw makapabuot nga ang Ginoo magpasaylo kanimo samtang naghupot ikaw og kaligot-got batit sa laing tawo. Ikaw mismo usa ka makasasala, o kung dili ikaw mopasaylo sa laing tawo, wala ikay katungod sa pagampo nga ang Ginoo mopasaylo kanimo sa imong mga sala. Kung ikaw makawagtang sa imong kasuko, dili ikaw makalaom nga pasayloon. Ikaw tawo lamang. Hunahunaa kini, maabot ang adlaw nga mamatay ikaw og ang imong lawas madunot. Busa hunong sa pagdumot o pagpuyo sa subay sa mga sugo sa Ginoo. Kay ang mga sugo anaa sa kasabutan sa labing halangdon. Inay, mag-uol ka tungod sa imong kasaypanan sa imong isig katawo, ayaw na lang kini pagtagda. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo maayo ug maluluy-on, dugay nga masuko ug bahandianon sa pagpati. Ang Ginoo maayo ug maluluy-on, dugay nga masuko ug bahandianon sa pagpati. Daigang Ginoo kalako ug ang tibuok kong kaugalingon, daigang iyang balaan nga ngalan. Daigang Ginoo kalako ug ayaw hikalimti ang tanang mga kayuhan niya. Maluluyon, dugay
nga masuko ug bahandianon sa pagbati. Gipasaylo niya ang tanan mong kadautan, gibulong niya ang tanan mong kasakitan, giluwas niya ang imong kinabuhi sa kalaglagan, gilibutan kaniya sa kayo ug kaluoy. Ang Ginoo maayo ug maluluyon, dugay nga masuko ug bahandianon sa pagbati. Dili siya kanunay mga sabat, ni magtipig sa iyang kapungod kanunay. Iya kitang gidumala, dili sumala sa atong kasalanan. Nibibalo siya kanato, sumala sa atong mga kalapasan. Ang Ginoo maayo ug maluluyon, dugay nga masuko ug bahandianon sa pagbati. Kay ingon ngang mga langit, hataas labaw sa yuta. Sa ingon labaw ang iyang kaluoy kanila, nga mahadlokon kaniya. Maingon ngang silangan, halayo sa kasadpan. Sa ingon iyang gipahilayo kanato ang atong mga kalapasan. Ang Ginoo maayo ug maluluyon, dugay nga masuko ug bahandianon sa pagbati. Ang Ginoo maayo ug maluluyon, dugay nga masuko ug bahandianon sa pagbati. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Kay walay usa ka nato nga magkinabuhi ug mamatay alang lamang sa kaugalingon. Kun buhi kita, ang atong pagkinabuhi alang sa Ginoo. Ug kun mamatay, alang usab kita sa Ginoo. Busa, buhi kun patay, iya kita sa Ginoo. Kay si Kristo namatay ug nabanhaw, aron mahimo siyang Ginoo sa mga buhi ug sa mga patay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Palihog manindog. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Miduol si Pedro kang Jesus ug nangutana, Ginoo, makapila ba makasala kanako ang akong isig katawo ug ako gihapon siyang pasayloon, makapito ba? Si Jesus mitubag dili kay makapitura, kundili kapituan kapito. Kaya ang gingharian sa langit sama man sa usa ka hari nga nakighusay sa mga utang sa iyang mga sulugoon. Sa diha nga nagsugod siya paghusay, gidala ngadto kaniya ang usa ka sulugoon nga nakautang kaniyag milyon ka pisos. Ug tungod kay wala man siya igong ikabayad sa iyang utang, misugo ang iyang agalon nga ibaligya siya ingon nga usa ka ulipon. Lakip ang iyang asawa ug ang iyang mga anak o ang tanan nga iyaha aron makabayad siya sa utang. Miluhod ang sulugoon at ubangan siyang agalon ug nagpakiluoy nga nag-ingon, Sir, ayaw intawon ako apikiha kay bayran ko ra ikaw sa tanan. Naluoy kaniya ang agalon, busa gipapas niya ang utang sa sulugoon ug iyang gipalakaw. Milakaw ang tao ug gikasugat niya ang usa sa iyang mga kaubang sulugoon nga nakautang kaniyag pipila lamang ka pisos. Gilabni dayon niya ug gituok ug giingnan, bayrin ako sa imong utang. Ang iyang kaubang sulugoon miluhod ug nagpakiluoy kaniya sa pag-ingon, ayaw intawon ako apikiha kay bayran ko ra ikaw. Apan wala siya mosugot, hinunua, gipapriso niya hangtod nga makabayad sa utang. Sa pagkita sa ubang sulugoon sa nahitabo, nasubo sila pag-ayo, ug nangadto sila sa ilang agalon ug siya gisuginlan nila sa tanan. Busa gipatawag sa agalon ang sulugoon ug giingnan, banyaga ka. Gipapas ko ang tanan mong utang, kay nagpakiluoy ka man kanako. Angay kauntang maluoy sa muisig ka sulugoon, ingon nga ako naluoy kanimo. Nasuko pag-ayo ang agalon o gipapriso niya ang sulugoon, aron silutan hangtod nga makabayad siya sa tanang utang. O gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, ingon usab ni ana ang buhaton kaninyo sa akong amahan nga atuwa sa langit, kundili kamo mopasaylo sa inyong isigataw sa kinasing-kasing gayon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Palihog manglingkod. May hapon ganyong tanan, mga kaigsunan, siguro kasagaran nato, kadaghanan nato, labinag masakitan tagmaayo, lisod kayo ang paghatag og pasaylo. Lisod kayong paghatag og pasaylo, labi na kon ang tao nga angay natong hatagan niini, nakapasakit og nagtraidor nato sa makadaghan nga higayon. Lisod kayo siya. Og siguro ang tao nga makasulti ra gyud nga sayon ang pagpasaylo sa uban, kanang tawhana, it's either nga santos na siya o wala siya makaila siyang kaugalingon, siyang binuhatan, o wala ba hinuon siya makasinati o grabe nga kasakit. But for many of us, diling anak kasayon ihatag ang pasaylo, bisan pagkahibaluta nga mauna ang angay natong buhaton. O kini atong mabantayan pinaagi sa mga pulong no kining dili pagpasaylo, atong mabantayan sa mga pulong nga mugawa sa atong baba kung maghisgot na ganita sa tao nga atong gikalagutan. It doesn't have to be an explicit expression of anger towards the person. For many times we reveal our anger, we reveal our grudges, even through seemingly harmless and objective, but negative and repetitive comments. Kani magbalik-balik, for example, taghisgot og bati sa usa ka tawo. Most probably, adunay unforgiveness nga atong gihuptan o adunay unforgiveness nga nahibilin pa sa atong kaugalingon batok niya ng tawhana. Mga kaigsuunan, sa ato ebanghelyo si Pedro nangutana kang Jesus,
Ginoo, makapila ba makasala kanako ang akong isig katawo, ug ako gihapon siyang pasayloon? Makapito ba? Si Jesus mitubag, dili kay makapito ra, kundili kapituan kapito, no? 77 times. Sa laktod nga pagasulti, dili nato angay butangan og limit ang pagpasaylo sa uban. In other words, kinahanglan kanunay tang andam nga muhatag og pasaylo sa mga tao nga nakasala nato, bisan pa man kung kini nagbalik-balik na sa pagdaot o pagpasakit nato, bisan pa man kung siya walay undang sa pagdaot nato, bisan pa man kung siya wala mangayo sa atong pasaylo. Now, nganong kinahanglan man tang muhatag og pasaylo sa mga tao nga nasigi na lang og masakit nato, sa mga tao nga wala man gani makaamgo sa ilang sala? Nganong kinahanglan man gyud nga ato silang pasayloon? Mga kaigsuonan, ang kalagot hilo sa atong kalag, hilo sa atong pagkatao. Ug the more nga atong ikip ang atong mga kalagot pinaagi sa pagdumot, sa dili pagpasaylo, the more nga mugawas kini sa atong mga pulong ug buhat. Ug ang tanan nga atong makasturya, mahimamat, makauban, makahanggab sila ni anang maong hilo. Ug ang resulta, sila maapektuhan sa bati nga paagi. And most probably, nakabantay mo nga kung naa ganitaw nga madumtanon, nga dunay dakong kalagot sa isig katawo, bugat kayo ang palibot, bugat kayo ang atmosphere. Mura kag naay pirming gilukdo nga bugat nga butang nga dili nimo makita, no, tungod niya ng tawhana nga madumtanon. Anyat kon nagtuo ta nga ang uban ra ang mapiktuhan sa atong pagdumot, diha pud ta nasayop. Tungod kay sa atong kaugalingon, dako man sad kaayo og epekto ang kalagot, ang pagdumot. Og the longer we hold on aning mga butanga, the more nga ma-affected ta in a negative way. Bugat pod ang atong pamati, murag pirming na ay dagom sa atong palibot. Now siguro, ang uban nato, hesitant nga muhatag og pasaylo, di ta gusto nga sayon-sayonon na lang ta sa uban, di ta gusto nga masakitan pag-usab, di ta gusto nga magpaubos kay ubos na kayo ang atong tan-aw sa atong kaugalingon, di ta gusto nga dili makabaws, di ta gusto nga manganad na hinuon ang uban tungod kay kahibaw man sila nga dali ra ta mohatag og pasaylo. Mga kaigsuonan, first and foremost, to forgive is not for the weak, dili para sa mga huyang. On the contrary, it is for those who are in control of themselves, in control of their emotions, of their mindset. It is for people whose sense of security is not dependent on the reaction of others, but on the knowledge, on the conviction that he is doing what is supposed to be done in the eyes of God. And also we have to realize nga kining forgiveness, it doesn't mean that we allow the person to keep on abusing us. It doesn't mean that we keep on placing our wholehearted trust in the person even if he has repeatedly hurt us. And it doesn't even mean that we have to be close and feel at home again with that person. Kay unsa man day ang forgiveness. Forgiveness only means that we let go of our ill will and negative feelings towards the person, and to force ourselves to be guided by love and charity. Mga kaigsuonan, for many of us, it takes time to forgive. Labi na kung nasakitan na tagmaayo, kung nawagtang na ang atong pagsalig anang tawhana. Dili gyud siya ingana kadali. Anyat kinahanglan pud ta nga pahinumduman nga dili pud siya imposible nga buhaton. Labi na kay kahibalo man ta nga ang paghatag o pasaylo mao ang maghatag natog kalinaw sa atong pagpuyo. And also, we should not exclude the graces that come from God, no? Nga naa ng mga grasya gikan sa Dios. Sa ebanghelyo, ang sulugoon nga wala maluoy sa iyang kauban nga sulugoon
gisilutan o hangtod nga makabayad siya sa tanan niyang utang. Kini nagpasabot lang nga ang tao nga buta sa pailog, buta sa kaluoy nga gihatag sa Dios kaniya, kanang tawhana makadawat og dakong silot. Og ang maong silot while magsugod dinhi sa kalibutan, kini magapadayon didto sa laing kinabuhi. Ang tao nga dili mapasayloon sa uban, siya dili makasinati og kalinaw niining kalibutana. Apan labaw sa tanan, unsaon kaha niya pagkasulod sa gingharian sa langit, inigabot sa panahon nga siya mamatay na. Mga kaigsuunan, ubay-ubay nato, including myself, natay mga tao nga siguro naturally di nato ganahan, naputay mga tao nga atong gikalagutan, no, kay nasakitan ta nila. Naay mga tao nga bisag naningkamot tagpasaylo nila, maglagot gihapon ta. Well, siguro nindot kaayo nga pamalandungan ang atong ebanghelyo karon, no, kitang tanan. Kita gipasaylo sa makadaghan nga higayon sa atong langitnong Amahan. Walay inihapay, walay limit. Mao nga kita angay usab nga mohatag og pasaylo sa walay pagduha-duha ngadto sa atong isig katawo. Amen. Palihog manindog. Ato karoy ipadayag ang atong pagtuo, kitang tanan, nagatuo kami sa Diyos, ang Amahan, ang makagagahong sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat. Usag kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tawo ug alang sa atong kaluwasan. Mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay. Ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya, namatay o gilubong. Sa katulong adlaw nabanhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa ka santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Ang Dios mapaminawon sa iyang mga anak, busa puno sa pagsalig magampo kita sa pag-ingon, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ang simbahan mahimong lig-on taliwala sa mga panghulga ug pagsulay. Mga muyo kita sa Ginoo. Tubag, Ginoo dungga kami. nga atong nasod malingkawas sa mga panglutos ug pagkatunas nga sa moralidad. Mga muyo kita sa Ginoo. Tubag, Ginoo dungga kami. nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 virus makabato na sa hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton
ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay sa grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mag-ampo kita sa Ginoo, dungga kami. nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamomot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nangamatay, mabanhaw sa katapusang adlaw, mga muyo kita sa Ginoo. Tubag. Ginoo, dungga kami. kami. Diyos na mga amahan, dunggang mga pag-ampon sa imong katawhan, sa imong presensya, o gipadangat ka na mo ang imong mga grasya, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod. Palihog manindog. Maigsoon, magampo kamo, aron ang ako ng inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, patalinghugi ang mga pag-ampon sa imong katawhan ug dawatang among mga halad, ang among tagsa-tagsa nga pagsimba dinhi magdala unta og kaluwasan alang sa tanan, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Pinaagi sa iyang pagkatao, giuli niya ang pagkamatarong sa tao, pinaagi sa iyang pagpasakit, gipapas niya ang among mga sala, ug diha sa iyang pagkabanhaw, gibuksa niya ang dalan padulong sa kinabuhing dayon. Pinaagi sa iyang pagkaya, balik kanimo diha sa himaya. Giablihan niya alang kanamo ang mga ganghaan sa langit. Ug busa mga anghel sa kalangitan nagadayeg sa imong himaya, ug nagduyog sa tanan mong mga santos diha sa ilang walay hunong nga awit sa pagdaing.
palihog mangluhod. Santos kayo ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalangin mo Espiritu aron pagsantos ini mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyong kaugalingon, mikuha siyag pan, mipasalamat kanimo, mipikas sumihatag ni ini ngadto sa mga tinun-an ug mingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug mingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan ni ini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Ginoo gabi sa imong kamatayon, ug nagpantala sa imong pagkabanaw. Ginoong Jesus, umalik ka sa imong himala. Aron maghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, ninimpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francis among Papa, ni Jose among Obispo, sa tanang mga pari. Hinumdumi sa mga mong maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, kung tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dadan silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose Iambana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga natuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga dahigon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan na kanimo makagagahong nga Amahan. Yasa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Palihog manindog. Karon magambo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Pagday ko ng imong
Maabot ka na ang imong harian matulala, imong pagbuling sa yuta, aygon sa langit. Ang kalano namo sa matagalan, ihata ka namo karungan lawan. Pagpasayloan kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Kung dili mo kami itugyan sa panulay, hinunuan luwasa kami sa daatan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan, at agi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug may layo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ang Ginoo Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo, Maana usab kanimo. ipakita tang pag-inigsuunay. Kordero sa Diyos, nga nagawag tang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, nga nagawag tang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, nga nagawag tang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa Palihog mangluhod. Kini maong kordero sa Dios nga nagawag tang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ng gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako.
ang lawas ni Kristo, Amen. Palihog manglingkod. Aron sa pagtuman sa physical distancing, himuon ang pagkalawat by rows or by pews. Paabuton nato ang mga usherates sa pagpahibaw sa inyong turno. Sila maghatag og instructions kung asa mo barog ug asa mo agi balik sa lingkuranan. Tanawa ang yellow markings sa saw alang sa inyong guide. Salamat sa inyong kooperasyon. Act of Spiritual Communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be ever separated from you. Amen. I, the Lord of sea and sky, I have heard my people cry. All who dwell in dark and sin, my hand will save. I who made the stars of night, I will make their darkness bright. Who will bear my light to them? Whom shall I send? Here I am, Lord. Is it I, Lord? I have heard you calling in the night. I will go, Lord, if you need me. I will hold your people in my heart. I, the Lord of wind and flame, I will tend the poor and lame. I will set a feast for them. My hand will save. Finest bread I will provide, till their hearts be satisfied. I will give my life to them. Whom shall I send? Here I am, Lord. Is it I, Lord? I have heard you calling in the night. I will go, Lord, if you need me. I will hold your people in my heart. Palihog manindog. magampo kita. O Ginoo, ang Eukaristiya
nga imong gihatag kanamo mag-agak unta sa among mga hunahuna ug mga buhat. Ang imong espiritu magtultol unta kanamo sa dalan sa diha sa dalan nganha kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog mangluhod. Oratio Imperata against COVID-19. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Prayer to Our Lady, health of the sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Amen. Our Lady, health of the sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. Saint Roch. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Palihog manglingkod. Gihangyo ang mga katekista sa pagduol sa atubangan. Mga hinigugmang katikista, ania kamo aron sa pagbag-o sa inyong panumpa, isip mga tinawag sa Dios ug mga sumusunod ni Kristo. Ipahayag karon atubangan sa Dios ug sa mga katawhan nga moy alagaran, sibo ug subay sa pulong sa Dios nga dili kamo magpili sa inyong kaugalingon kundi ang Ginoong Dios nagpili kaninyo aron kamo magpadayon pagpanglakaw ug sa pagpamunga ug daghan. Manghinaot ako nga magpadayon kamo sa paghatag sa inyong sakripisyo ug kahago uban sa tim-os nga gugma sa Dios. Mosaad ba kamo sa pagpuyo kanunay ug kinabuhi subay sa kabubuton ni Kristo nga nagpakamatay alang kaninyo? Musaad kami. Mosaad ba kamo sa pagpaningkamot sa pagtubo nining kahibalo ug gugma bahin sa Dios ngadto sa atong mga kaigsuonan ug tungod ni iniandam kamo nga mag-antos ug magpailog tungod sa gugma sa Dios? Musaad kami. Mosaad ba kamo sa pagmahal kanunay sa pulong sa Dios ug busa magtuon kanunay sa Biblia aron motubo kanunay ang inyong kahibalo ug gugma alang kang Kristo? Musaad kami. Mosaad ba kamo sa pagpabilin kanunay nga mga maayong anak sa Santa Iglesia? Musaad kami. Mosaad ba kamo sa pagmahal o pagtuman sa mga pulong sa Dios diha sa Ebanghelyo alang sa kaayuhan sa inyong kaigsuonan nga inyong paambitan diha sa inyong pagpanudlo? Musaad kami. Mga igsuon kong katekista, magampo kita sa Ginoo aron tabangan kita kanunay sa pagtuman niining mga saad. Kitang tanan, katekista, o Ginoo, sa tibuok namo nga kasing-kasing, gidawat namo ang imong pagtawag, ug isaad namo nga moalagad kami sa Kristohanong katilingban, dinhi sa parokya sa Lourdes. Sayod kami nga imo kaming gitawag, dili tungod sa among kaayuhan, kundili tungod sa gugma lamang.
Imo kaming gipili aron mamahimong imong mga sumusunod. Maghago kami pagpakaylap sa imong gingharian dinhi sa yuta, pinaagi sa pagsangyaw sa imong pulong ug buhat, ug pagtuman sa mga sakramento nga mga balaang timaan sa imong kinabuhi. Wala kami mahimo aron pagtuman ni ining mga saad kung wala ikaw sa among kinabuhi. Busa, puna kami sa imong mga hatag sa kaalam, kamaantuson, kamahigugmaon sa kaugalingon, pailob, ug labaw sa tanan, buhing pagtuo, malig-ong paglaom ug timos nga gugma, sama sa imong paghula kang Maria, imong inahan, aron mahimo kaming hingpit sa mga sulugoon sa Dios nong Amahan. Amen. Tabangan nunta kamo sa Dios sa pagtuman sa inyong mga saad, dawaton nunta kamo niya, usa ka adlaw niya na dito sa langit, ganti sa inyong pagkamakanunayon sa pag-alagad, pabilin nga magmatinumanon sa inyong mga saad. Uban sa grasya sa Dios, paningkamutan ko.
ug atong hatagag masipang pakpak ang atong mga katikista. Magpabiling manglingkod. Aron pagtuman sa physical distancing sa atong paguli, aduna kitay duha ka gates alang sa pagpanggawas. Ang naglingkod sa wala mogawas sa wala nga gate. Ang naglingkod sa tuo mogawas sa tuo nga gate. Human sa katapusang panalangin, magpabiling manglingkod ug sunda ang mga instructions sa mga ushers, tanawa ang mga red marking sa sahog alang sa inyong guide. Salamat sa inyong kooperasyon. Palihog manindog alang sa katapusang panalangin. Ang Ginoo maanaa kaninyo Maana usab kanimo. ug manalangin kaninyo makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Tapos ng misa, dadang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Sambayan ang ginuklod sa pag